Madayaw nga adlaw Matinyans, Setyembre 11, 2021, karong adlawa. Ako si Sirlene Porcillas Cabanet. Ubani kami alang sa mga labas nga mga balita gikan sa lokal nga panggamhanan ubos sa administrasyon ni Mayor Michelle Nakpil Rabat. Uganiya ang atong mga headlines. Planong ECQ sa tibuok probinsya sa Davao Oriental wa madayon, dakbayan sa mati gipaubos sa General Community Quarantine. Kaso sa ASF sa dakbayan mikunhod. Mati City Vet mutanyag og libreng kapon atol sa World Rabies Day. Publiko gipahimangnuan batok peking usa ka libo ka pesos. Og sa feature, multimilyong proyektong potable water system sa barangay Don Enrique Lopez gidonar sa NTF LCAC. Kana og uban pa sa pagbalik sa ang mati karon. MGU ug IMT sa Matinyans na dili magsigi ug gawas kung dili importante ang tuyo. Sa pagkakaroon ng bisaga pag-ayo ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Mati. Ay, kakuya, ito nalakaw, no? Trolling ako kayo, bay. Ayos keto, bay. Isuda, makaginawa ning na face mask, ay. Ana, dyan na basta buhog ba-uba. Ste, kami ba na kung quarantine ka antun magawas ang imong result? Sus, negative lagi ko. Magi ko ibati ida. Unya, imong parents, okay lang sila sa quarantine facility. Okay lang manda sila. Kabagun sa ako niya. Kasagaran ni ini, mga local transmission na. Doon saan ako siya? Masig mabitan, tas curfew. Sige, sige. Natuwa sa. Sige. Ma! Positive ko. Naglabas-labas pa yan ko. Niya ko mga amigo. Step. Okay lang ka? Matapagata kung dili kini matabang sa atong IMT, pwede tang balik sa GCQ o di ka ha ECQ. Tulo kasi man na lamang ang ihatag ngadto sa Mati LGU. Aron nga makontrolar nila ang padayong pagsaka sa kaso sa COVID sa syudad. Importante ang tuyo. Ayaw na lang ang gawas. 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 Mga kabida, importante pa rin ang disiplina sa pag-iwas sa pagkalat ng COVID-19. Upang masiguro ang kaligtasan ninyo at inyong mga pamilya, hanapin ang safety seal sticker sa inyong pupuntahan. Mapamuan man ito, kainan, pasyalan, o kahit na anumang public o private business establishment. Ang safety seal ay tanda ng isang establishment ay sumusunod sa minimum public health standards ng gobyerno upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19.
ating tandaan, bida ang may tatak. Hashtag safety seal para sa ligtas na pamilya, ligtas na bayan. Ang natalang kumpirmado sa COVID-19 sa siyudad sa Mati suka Setyembre 4 hantod 8. Aduna sab 4 ka patay samtang 153 ang natalang mga recoveries. Kaniadto Setyembre 4, adunay 39 nga natalang kumpirmadong kaso nga mao ang mga mosunod. Ang musunod na i-flash sa Spain ang 40 ka mga recovery sa samang adlaw. Duhasab ang nakabsan o kinabuhi nga sila MC-2318 o MC-2254. Sa MC-2318, taga-barangay Dahikan o Dampangilaron o 64 anyos, gadunay siya'y comorbidity nga diabetes, hypertension o kidney failure o nakabsan sa kinabuhi sa DOPMC ni ato Setyembre 2. Samtang si MC-2254, taga-Lawigan o usa ka babae nag-edad o 67 anyos, nakabsan siya o kinabuhi ni ato Setyembre 3 sa DRMC. Duha lamang ang nagpositibo ato Setyembre 5 nga sila MC-2470 o MC-2471. Sa MC-2470, usa ka frontliner o lumulupyo sa barangay Dahikan. Sa MC-2471, taga-barangay Matiaw o close contact ni MC-2440. Ang mga musunod ang natanang naka-recover sa parehong adlaw nga mukabat sa 12 kabuok. Sa Setyembre 6, adunay 39 nga nagpositibo nga i-flash sa screen. Mukaba sa 41 ang mga recoveries nga mao ang mga musunod. Sila MC-2511, 2512, 2513, 2514 o 2515 ang nakumpirmang positibo ni adto Setyembre 7 samtang 20 ang nakarecover nga mao ang mga musunod. Nakabsan o kinabuhi si MC-2472 sa samang adlaw. Sa MC-2472, taga-barangay Bubon, ugadunay comorbidity nga heart illness o dili pa vaccinated. Kaniadto sa Setyembre 8, mukaba sa 30 na positibo nga i-flash sa screen. Ang sunod na ipakita mao ang 40 kabuok na naka-recover sa susamang adlaw. Sa MC-2545, 47 anos pa lamang wadunay comorbidity ng chronic kidney disease o dili pa vaccinated. Sa kinatibukan, ang syudad sa Mati nakatala na 2,545 ka mga confirmed cases, diin 1,980 niini ang nakarecover.
Mukabat na sa 60 ang bilang sa mga nakabsan o kinabuhi tungo sa COVID-19 o 567 ang aktibong kaso subay sa September 8 na datos. Planong pagpatuman sa Enhanced Community Quarantine sa tibuok probinsya sa Davao Oriental. Kini human gipahimangnuan sa DILG ang probinsya nga mosunod sa quarantine classification nga gipatuman sa National Interagency Task Force on COVID-19. Si Mayo Pilar ug Jasmine Tia sa detalye. Unang giplano sukad Setyembre 8 hangtod 21 ipaubos sa pinaka-strictong quarantine qualification ang tibuok probinsya sa Davao Oriental apil na dinhi ang Dakbayan sa Mati. Sa usa ka emergency meeting atong Setyembre 3, giuyunan sa 11 ka mga mayor sa probinsya ug ni Governor Nelson Dayang Hirang nga ipaubos sa enhanced community quarantine kon ECQ ang tibuok probinsya sulod sa 14 días. Kinigumikan sa pagbutang sa probinsya sa critical level 4 subay sa Department of Health tungod sa padayong pagsaka sa kaso sa COVID-19 ug pagkapuno sa mga hospital beds nga gitagana alang sa pasyenteng natapkan sa virus. Ubos sa planong ECQ, magsugod ang curfew sa alas 8 sa gabi hangtod alas 5 sa kadlawon sud adlaw. Bawal usab mamaligya, mupalit ug mukonsumo og ilimnong makahubog samtang ubos ang probinsya sa ECQ sulod sa duha ka semana. Striktuhon usab ang pagpatuman sa border control pasulod sa probinsya ug hangtod tulo ka adlaw lamang ang pagahimuong lamay sa mga namatay nga walay kalabutan sa COVID-19. Apan wala madayon ang planong ECQ human gideklara sa Malacañang niadtong Setyembre 6 nga ubos lamang gihapon sa GCQ kon General Community Quarantine ang tibuok probinsya sa Davao Oriental. Gitambagan hinuon sa nasyonal na panggamhanan ang probinsya na magpatuman na lamang og lockdown sa mga lugar na daghang kaso sa COVID-19 kaysa magdeklara og ECQ sa tibuok probinsya. Ang Dakbayan sa Mati mapabilin sa General Community Quarantine with heightened restrictions hangtod September 30. Ang curfew magsugod sa alas 8 sa gabi hangtod alas 5 sa buntag. Magpatuman usab og liquor ban hangtod sa hinapos sa bulan. Gibawalan usab ang sabong, online sabong ug uban pang matang sa ilegal nga sugal. Apan tugutan ang operasyon sa STL Lottery.
padayon ang makaalarmang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa tibuok probinsya sa Davao Oriental, sugod na tala ang unang kaso sa Delta variant sulod sa probinsya niadtong Agosto 15, 2021. Sa pinakaulahing datos niadtong Setyembre 5, 2021, may abot na sa 1,204 ang aktibong kaso sulod sa Davao Oriental, diin ang Makati City ang adunay pinakataas na kasong natala na may abot na sa 596. Sukad na matikdan ang unang duha ka kaso sa Delta variant nga gikan sa City of Makati, kalit misakasab ang kaso sa COVID-19 sa Dakbayan apil na sa tibuok probinsya. Gikan sa 342 ka aktibong kaso sa City of Makati ni atong Agosto 18, kalit misaka sa 420 ang aktibong kaso ug 570 sa tibuok probinsya. Ang nagsunod na taas og aktibong kaso sa COVID-19 mao ang Baganga diin 51 ang natala, sunod ang Lupon nga adunay 35 ka aktibong kaso. Sa sunod lamang na adlaw nadungagan og 54 ka bag-ong kaso ang Lupon, samantalang adunay 50 ka recoveries sa City of Makati. Nagpabilin gihapon ang Makati nga adunay pinakataas na numero sa aktibong kaso na 381, samtang ang Lupon ang misunod nga adunay 73 ka aktibong kaso. Natala usab ang pinakataas na numero sa aktibong kaso sulod lamang sa isa ka adlaw sa Dakbayan sa Makati ni adtong Agosto 26, nga anaa sa 112 na aktibong kaso. Ni adtong Agosto 23, ang probinsya sa Davao Oriental nakatala og 675 ka aktibong kaso. Nagtaas ang kaso sa Caraga diin gikan sa 7 lamang ka aktibong kaso, miabot kini sa 21. Misaka usab ang kaso sa Governor Generoso diin mukabat na sa 33 ka aktibong kaso. Samantalang nagpabilin gihapon ang Boston nga walay natala na kaso sa COVID-19. Sulod atong semanaha natala usab ang tulo ka kaso sa Delta variants nga gikan sa Baganga, Caraga ug Lupon. Aduna usab natala na 4 ka beta cases gikan sa Makati, Tarragona, Katiil ug Lupon ug isa ka alpha case sa COVID-19 sa City of Makati. Nagpabilin ang City of Makati nga adunay pinakataas na kaso maong nagpahamtang ang CTLGU og granular lockdown aron dali matrace ug malikayan ang mga lugar nga adunay kaso sa COVID-19. Sa pagsugot sa bulan sa Setyembre, natala ang lampas 1,000 na kaso sa tibuok probinsya diin nisaka na sa 1,227 ang aktibong kaso. Ang Makati nanguna diin adunay 653 ka aktibong kaso, sunod ang Baganga nga 174 ug ang Caraga nga adunay 119 ka kaso sa COVID-19. Ang Boston nga walay kaso adunay nay natala nga 5. Tungod sa kalit na pagsaka sa aktibong kaso sa probinsya, nagtaas usab ang kaso sa pagkamatay tungod sa COVID-19. Sa pagkakaroon adunay 169 na kaso ang natala, na namatay diin ang 154 niini kay unvaccinated. Mao kini ang pinakaulihing update sa COVID-19 status sa tibuok probinsya. Puno usab ang mga isolation units ug mga ospital sa probinsya ug kulangan usab ang ubang supply ng mga gamit ug tambal tungod sa wala damahan na padayon na pagsaka sa aktibong kaso. Daghan na usab ang mga health workers ang natakdan sa COVID-19. Busa ginauhag sa gobyerno ang kooperasyon sa mga tao na mulikay sa mga tapok-tapok ug pirmi mag-disinfect, hugas ug kamot ug mag-social distancing. Nagsaka man ang kaso sa COVID-19 ug sa pagkamatay na hitungod niini, nagsaka usab ang numero sa mga nabakunahan na. Sa pagkakaroon, anaa na sa 121,773 ka mga individual ang nabakunahan. Ang target nga mabakunahan kay naa sa 425,494 para makabuot ang herd immunity. Sa Facebook live streaming na itong Setyembre 7 sa gabi, si Provincial Task Force on COVID-19 Head Dr. Riden Bersaldo nihangyo sa katawhan nga musunod sa health protocol ug dili na mapabadlong. Kabalo ba mo kung pila na ka-active cases ang naa sa probinsya sa Davao Oriental karon? 1,194. Kabalo mo kung pila na ang namatay? Sulod sa almost 2 years nato nga pag-atiman sa COVID-19, 177 kabuok na matay na. Sulod lang sa bulan sa Mayo hangtod karong adlawa, 162 katawo ang namatay sa COVID-19 sa atoang probinsya. Nakabalo ba mo nga sa bulan sa Agosto, 55 katawo ang namatay sulod lang sa isa ka bulan sa Agosto?
COVID-19 na tanan. 386% na increase sa death sa probinsya because of surge. Okay? Tungod sa surge, okay? 200+% ang nadugang or more than 4,000 cases gikan sa bulan sa Mayo hangtod karong adlawa. So maski pa og ibutang ninyo sa GCQ, ECQ, kung kahi mo og ulo, padayon gihapon ang inyuhang pag-resist sa truth nga naay COVID-19. Tumutumuan pa ninyo ang mga frontliners. Unta lang nga dili mo abot sa punto nga ma-experience ninyo ning tanan. Padayon gihapon sa pag-awhag ang mga LGU sa katawhan na magpabakuna aron maiwasan ang grabe nga epekto sa sintomas nga dala sa COVID-19. Sa pagkakaroon, padayon ang pag-aksyon o pangita o solusyon sa tanan LGU sulod sa probinsya sa Davao Oriental aron maiwasan ang padayong pagsaka sa aktibong kaso sa COVID-19, labi na sa pagkamatay tungod niini. Kini si Jasmine Tia o kini si Mayo Pilar para sa Ang Mati Karun. Mikunhod na ang kaso sa African swine fever dinhi sa Dakbayan sa Mati, diin ang pinakaulahing kaso na tala dito sa barangay Dahikan nga nakaapekto lamang og duha ka baboy. Si Vincent Luminarias sa detalye. Sukad Setyembre 7 karong tuiga, wala na'y dugang kaso sa African swine fever nga natala sulod sa Dakbayan sa Mati. Subay sa Mati Veterinarian Services Office, Agosto 17 ang pinakaulahing panghitabo sa ASF dito sa barangay Dahikan, diin duha ka baboy lamang ang apektado. Ang buhatan sa City Vet nagkanayon nga kontrolado nila ang mga insidente sa ASF sa Dakbayan pinaagi sa makanunayong pagmonitor og surveillance sa mga baboyan sa Dakbayan sa tabang nausab sa mga barangay livestock physicians og biosecurity officers. Ila usab gipakusgan ang biosecurity checkpoints aron masigurong tanang karning baboy nga maabot sa merkado wala gyuy bahid sa ASF. Nahibaw ang gahatag og veterinary health certificate ang Mati City Vet ngadto sa mga buhing hayop gikan sa mga barangay nga kanhing apektado sa ASF subay sa gipaguwang Executive Order number 49. Sa pagkakaron ang Don Martin Marundan na lamang ang nagpabiling barangay nga gibawalang magbiyahe og mga buhing baboy ingon man karni og uban pang produktong baboy. Ang Mati Task Force Bantay Karne inubanan sa Public Safety Office padayong gamonitor sa mga tindahan ug merkado nga gabaligyang mga karning baboy ug uban pang pork related products aron masigurong tanang baligya dinhi luwas sa ASF. Samtang niadtong Agosto 18, gibayra na sa Department of Agriculture sa Rehiyon 11 ang 50 ka hog raisers dinhi sa Dakbayan sa Mati nga napektuhan sa ASF. Gibayran og tig 5,000 pesos matag usa ka baboy diin 96 tanan ang gipatay. Suma total 480,000 pesos ang nadawat sa 50 ka mga tigbuhig baboy sa mga barangay sa Don Salvador Lopez, Buso ug Tagbinunga. Gawas sa cash assistance gikan sa DA-11, ang Department of Social Welfare and Development naghatag usab og 15,000 pesos matag tigbuhig baboy sa maong mga barangay. Ang cash assistance sa ubang barangay sama sa Mayo, Don Enrique Lopez ug Tagibo mao'y sunod ipanghatag. Kini si Vincent Luminarias para sa Ang Mati Karun. Mutanyag og libreng kapon alang sa mga alagang iro og iring ang Mati City Veterinarian Services Office atol sa selebrasyon sa World Rabies Day karong umaabot na Setyembre 28. Apan hangtod 50 lamang kaalagang hayop nga magpakapon ang dawaton sa Mati City Vet. Tumong sa maong aktibidad nga kunhuran ang mga latagaw nga hayop ug ingon man ang pagkuyanap sa rabies. First come first serve ang pagpatigayon sa libreng kapon, busa giawhag ang mga interesadong matinyans nga magparehistro na daan sa buhatan sa Mati City Vet dito sa Sudlon. Pagparehistro dawaton hangtod lamang sa Setyembre 27. Libre ang operasyon ingon man ang mga tambal aron daning maayo ang inyong mga alagang hayop. Hapsay na ang order of parking sa Mati Public Market human sa duha ka bulan nga pagpatuma niini sugod Hunyo 15. Kini tungod sa pagtinabangay sa mga ahensya sa gobyerno sa Mati ug tungod sab sa hangyo ni Mayor Michelle Rabat nga mapahapsay ang dagan sa trapiko sa palengke alang sa mga Matinyans. Si Michael Espinosa sa detalye. Kaniadtong Hunyo 15, unang gisugdan ang pagpatuman sa order of parking sa Mati Public Market
aron mahapsay ug mapadali ang pagsulod sa mga konsumante sa palengke. Human sa duha ka bulan nga operasyon kauban ang nagkadaiyang mga opisina sa lokal nga panggamhanan sa Matis sama sa City Public Market Office Maintenance, City Traffic Office ug City Public Safety Office, naa na sa 95% ang progreso sa parking order sa palengke. Adunay mga signage ang gibutang sa parking area sa palengke aron mailhan kung asa pwede mo park ang mga motor, sakyanan, panel, delivery vans o dropping area sa good transient sama sa Metro Shuttle. Pinaagi niini, mahatagan og seguridad ang mga sakyanan sa mga konsumante ug maorganisa ang parking area para sa daling pagsulod ug paggawas sa palengke. Ipangunahan sa kasamtangang OIC ug maintenance head sa public market nga si Julius Colasito ang maong operasyon subay sab sa hangyo ni Mayor Michelle Nakpil Rabat nga mapaayo ang dagan sa parking. Kini si Michael Espinosa para sa Ang Matikaron. Sa among pagbalik, publiko gipahimangnuan batok peking usa ka libo ka pesos. Bangaw kolor sa paglaom programa para sa LGBTQ community sa siyudad sa Mati. Oyster mushroom training gipahigayon sa SK Barangay Science. Og sa feature, multi-milyong proyektong potable water system sa barangay Don Enrique Lopez gidonar sa NTF-ELCAC. Kana sa pagbalik sa Ang Mati Karon. Kumusta naman si Cristela? Okay ra daw siya? Okay ra ka do? Subling nagpahimang no karon ang Mati Incident Management Team sa posibleng pag-abot sa mas makatakot ug mas makamatay nga variant sa COVID-19. Kini tungod sa paspas nga pagsaka sa mga kaso sa COVID sa Dakbayan ug ubay-ubay nga pagkamatay hilabi na katong mga tiguang ug dunay comorbidity. Usa mihangyo karon ang Mati IMT nga stricto kitang musunod sa mga health protocols nga magaprotekta natong tanan batok sa bisan unsa pang variant sa COVID-19. Matinyans, ania na usab kita para sa atong segment na Matinyans on the Street. Nagplano ang provincial government sa pagpaubos sa enhanced community quarantine kan ECQ ang tibuok probinsya sa Davao Oriental apila dinhi ang Dakbayan sa Mati. Para sa atong pangutana karong semana ha, uyon ka ba nga ipaubos ang tibuok probinsya sa Davao Oriental sa enhanced community quarantine kan ECQ nga mao'y pinakastriktong quarantine classification? Tara ubani kami ug aton sinatiyo ng tubag sa mga Matinyans. Oyon ko para sa ka maim kuan kanang kayuhan sa tanan para na lang maka maubos ang ato ang kuan pandemic. Oyon ko ana. Yes ma'am, oyon ko sa ECQ karon ma'am para lang pud sa atong pamilya ug sa mga isig pud nga kauban nato sa trabaho ug sa ka, mga amigo para pud sa kayuhan sa tanan. Mauyon juga anak mam, kaya mau mungkin naik laut drone. Nggak, kuan kay kita buat nama ini, jisekio mayon. Kay og dili pun tamu oyon anaknya, tekan terbaik tahu nunga nunga kuan anang para sa anang covid drone. Dia di ba dia anak nagsugod. Oh hantun nga ang ato ang. Pero para sa kuwa, ma'am, uyon pud ko kay ang mga tao karon kay
marag dili na sila naga subay sa protocols mong nagkuan ba nang nasanay sila og bisag asa na lang moadto mong dili na magpawina sa protocols nga ginakuan sa government. So need pod nga i-ano ron ang ECQ para pod maano ang mga tao nga ma-aware para kung matanaw pod na to kung mubaba ba ang mga cases ron nga panahon. Ko lang kung sa kaayuhan lang sa tibuok lungsod sa Davao Oriental sa labi na sa Mate o yun jud ko ana do na maapektuhan na mo ang gamayng pangwarta. So kung kaayuhan lang yun nga may solusyon sa tanan nga ma kumbaga ma ano si tawagan na makuan ma control ang pagtaas sa kaso sa COVID. So o yun jud ko ana sa kaayuhan sa tanan usa ko wala may ma may mahimo kay mo may balaod usa ko ang kuan mo yun ko basta dili lang higpit kayo para sa mo ang mga negosyante vendors baka pamaligya gyapon ba sorry kuan isulubod kayo kay kami mo man ni among panginabuhi kung mo may balaod nila di wala po may mahimo dili mi mo yun balaod man pero dili lang higpitan mo maayo o yun na lang ma'am kay balaod man. Ano kani man ka uyon sa? Uyon man ta kay sa masupak man ta dakpon man ta ni. Agwantan na ni kalisod. Para sa ko ang mo ora nagduwa-duwa pug kuno or kaning dili jud kay naman labi na sa mga vendors go kapya sa moa nga nagapamaligya. So kami mo jud ni amo ang kaning pang kinabuhayan ko pang adlaw-adlaw. So kung mawala ni siya sa 14 days man siya no. So 14 days so dako pud malugi sa mua then kaning kami diri ano man ni siya kaning pwede nga dili lang ni siya ipa-close kay take out ra man po niya mo diri dili man siya mag-dine in so kung para sa mua nga okay lang ay kaning dili lang untay unto i-ECQ po kaning mga vendors diri oh uyon ko ana ano man ka uyon sir kay aron malikay ta sa mga wan pandemya so mahatagan og disiplina ang mga kabatanunan ning pagtapok-tapok kinanglan magtuman ta sa kuan sa ba maong panggobyerno nato o yun ngano man sir eh aron masulbad ang insipyo aron ba ayo ato kahintang unsa pa man sir aron nga hapsay ang dagan sa ato lugar. Ugmaw ka na mga dagkadaiyang tubag sa mga Matinyans sa atong pungtana karong semana. Atong pahinumdum sa tanang Matinyans na ang kasulbaran sa atong suliran sa COVID-19 dili magikan sa kapulisan, sa Mati IMT o dika sa panggamhanan. Ang tinuod na kasulbaran magikan sa matag usa ka nato pinaagi sa atong strikto ug tiunay nga pagsunod sa mga health protocols. Kini si Christine Garcero. Ubanin kami sunod semana para sa atong segment na Matinyans on the Street. Amping kita permi Matinyans. Gipay mangnuan karon ang publiko mahitungod sa peking 1,000 ka pesos nga gigamit sa mga wala pa mailhing mga tao dinhi sa Dakbayan sa Mati. Sa kasamtangan, tulo na ka-establishmento ang nabiktima sa mga mangingilad gamit ang peking kwarta. Si Gifford Roble sa detalye. Tulo ka-establishmento sa Dakbayan sa Mati ang nabiktima sa mga mangingilad gamit ang peking 1,000 ka pesos. Sulod lamang sa bulan sa Agosto, nagtrending ang isa ka Facebook post sa Matinya na si Shena Campos. Human nagpasidaan kini sa mga negosyante na magbantay sa mga scammer na mubayad og peke na 1,000 ka pesos. Ang unang establishmento na nabiktima mao ang usa ka clothing shop diin tulo ka peke nga 1,000 peso bills ang gibayad sa mga nagpakaarong ingnong buyers. Nabantayan kini sa tag-iya sa shop kay matod pa ginapura siya og sensilyo ug murag nagdali kini. Daling may dagan pagawa sa tindahan
ang mangingilad sakay sa usa ka motor human mabantay sa tag-iya nga peke ang kwartang gibayad. Sumala pa sa tag-iya ang mga scammer mura og mag-asawa. Sunod na biktima mao ang usa ka bugasan diin ang mangingilad miingon nga sensilyo andaan iyahang 1,000 kay naa lang siya peliton sa laing tindahan ug balikan lamang niya ang iyang bugas. Apan wala na mibalik sa bugasan ang mangingilad ug ulahin na nga namatikdan sa tendera nga peke deay ang ibayad sa ilaha na 1,000. Ang 3 biktima susama sa kasinatian sa tendera sa bugasan diin kuwaon usa niini ang sensilyo apan di na mobalik. Ulahin na pod nabantayan sa biktima na peke ang ibayad. Pareho lang ang description na gihatag sa mga biktima bahin sa mga mangingilad nga daw mag-asawa kini ug nakamotor. Bagong 1,000 papel usab ang ginabayad sa mga mangingilad. Sa pagkakaron, wala pa nadakpi ang mga mangingilad. Nagalaom sad ang mga nabiktima na madakpa na kini aron wala na ilaing mabiktima pa. Hilabi na karon na pait ang pangita tungod sa pandemya. Kini si Gifard Roble para sa Ang Matikaron. Gisugda na ang unang sesyon sa proyekto ni Vice Mayor Glenda Rabat Gaita para sa mga miyembro sa LGBTQ community sa Dakbayan Samati nga ang Bangaw Color sa Paglaom ni adtong Agosto 24. Si Mari Vicencio sa detalye. Adunay programa ang opisina ni Vice Mayor Glenda Rabat Gaita para sa LGBTQ community dinhi sa Dakbayan aron matabangan ug mahatagan og atensyon ang concern sa ilang komunidad. Gitawag kini nga Bangaw Color sa Paglaom diin ang pulo nga bangaw kun balangaw nagapasabot og rainbow nga mao ang simbolo sa LGBTQ. Ang bangaw gibuhat aron mahisgutan sa mga miyembro sa LGBTQ ang ilang problema o kabalaka nga namatikdan tunga sa pandemya. Pinaagi niini mahibaluan sa lokal nga panggamhanan unsay angay nga mga proyekto o advokasya ang pakabuhaton aron matagad ang ilang mga problema. Ang bangaw adunay mga diskusyon nga duha ka session sa usa ka adlaw ug napulo ka tawo ang partisipante sa usa ka session. Nagsugod ang pinakaunang session ni adtong Agosto 24 ug aduna nay 8 ka session sa kasamtangan. Una sa tanan magpasalamat ko dako sa City Government ug Mati, ilabi na sa atong mayor kay Mayor Michelle Nakpil Rabat ug ilabi na kay sa Vice Mayor Glenda Rabat Gaita ug nagpasalamat ug dako ang LGBT Mati nga gitagaan gid og pagtagad sa pag-invite sa amoa sa ani nga meeting karon namo diri kay na labi na isa na ang labi na ang kining kin mga LG kaning mga beautician karon nga isa pud nga naapektuhan ani nga panahuna labi na sa tungod sa pandemic. Ang programa apil dapat sa selebrasyon sa Pride Month ni adtong Hunyo apan tungod sa pagtaas sa kaso sa COVID-19 karong Agosto lamang ni opisyal nga gilunsad. Kini si Mari Vicencio para sa Ang Mati Karon. Gipahigayon sa City Agriculture Office ang oyster mushroom training para sa mga kabatan-unan nga kanhing pasaway apan nagbag-o na. Ang programa hatod sa Sangguniang Kabataan sa Barangay Science na gipangunahan ni SK Chairman Puji Sangga ni adtong Agosto 27 ug 31. Si Alab Maldo sa detalye. Kaniya itong Agosto 27 ug 31, midayo ang City Agriculture Office nga gipangunahan ni City Agriculturist Eleanor Samba sa Barangay Science aron maghatag og libreng pagbansay sa mga kabatan-unan bahin sa oyster mushroom production. Ang pagbansay hatod sa SK sa Barangay Science nga gipanguluhan nila SK Chairman Poji Sangga ug Barangay Science Captain Edgar Valera aron matabangan ang mga reforming youth na kanhing gagamit og rugby o atlasab sa mga riot kaniadto. Sino Rosalam Kambing at igbansay sa maong training o giuban ng sab ni June Galego, Barangay Science Agriculture Technician. Miapil o misuporta sab sa pagbansay ang mga revitalized police sa Barangay RTSB Cluster 1 na ipangunahan ni Police Lieutenant Glenn Saludin. Nanghatab sab o mga materyales sab sa grain spawn, PP bags o PVC net ang Dakar Smart nga ipangunahan ni Enya Amahot.
nag-orientasyon sab ang City Agricultural Technologist na si Brian Lolo bahin sa 4-H Club aron mainganyo ang kabataan-unan ng mga pil sa pagsuporta sa agrikultura sa Dakbayan Samati. Ang oyster mushroom training sa City Agriculture Office na himo posible o padayong gihapon sa operasyon tungod sa suporta ni Mayor Michelle Nakpil Rabat o Consul Eric Rabat na may committee chair on agriculture. Kini si Alab Maldo para sa Ang Mati Karun. Proyektong Patubig. Mao kini ang gidonar sa national nga panggamhanan ngadto sa Barangay Don Enrique Lopez dinhi sa Dakbayan Samati pinaagi sa programang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Mismong si Mayor Michelle Nakpil Rabat ang mitambong sa groundbreaking ceremony nga gipahigayon ni adtong miaging semana si Mayo Pilar sa detalye. Ang tubig ang tinubdan sa kinayahan. Ang limpyo ug mainom nga tubig importante sa tanan. Kini ang hinungdan nga nung mulambo ang atong tanom, ang mga kahayupan ug ingon man aron mabuhi ang katawhan. Kung walay tubig, walay kinabuhi. Tungod niini, usa ka proyektong patubig ang gidonar sa national na panggamhanan pinaagi sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ngadto sa mga mulupyo sa Barangay Don Enrique Lopez dinhi sa Dakbayan Samati. Setyembre 2, gibuhat ang groundbreaking ceremony sa Purok Lower Marfuri nga gitambungan mismo ni Mayor Michelle Nakpil Rabat uban ang mga opisyal sa NTF-ELCAC. Ang multimillion nga proyekto gipunduhan sa NTF-ELCAC Support to Barangay Development Program diin, ang Barangay DEL ang mahimong benepisyaryo human mo deklara ang maong barangay isip gawas nun sa impluwensya sa komunistang grupo sa CPP-NPA-NDF. Gawas ang Mayor Michelle, mitambong usab sa maong okasyon sila Joseph Purgatorio, CLGOO, City of Mati, Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Barangay Council sa Don Enrique Lopez, ngagi pangunahan ni Punong Barangay Hernando Barbas, mga purok leaders sa Lower Marfuri, Lower Kalaparan, and Panumbon. Ingun man sa mga residente nga maoy direktang benepisyaryo sa maong proyekto. Una-una mapasalamaton ta sa presensya sa matag-usa bisan pa sa mga nagkalain-lain nga stakeholders, national government agencies kaniya karon. Kauban ang ato ang sektor sa security, Philippine Army, niyapod ang Philippine National Police, local government authorities. On behalf of the ILG, kami mapasalamaton og atong i-congratulate ang ato ang mga katawhan sa Barangay Don Enrique Lopez. Finally, niana gyud nung produkto sa inyong paningkamot. Atong ipaabot kaninyo nga kini dili pinili nga programa nga gikan sa National Government Agency nga naa mo ingon ani nga proyekto dinhi sa inyong barangay kundi ligikan kini sa proseso nga inyong gihimo duha ka tuig na ang nilabay. Si Mayor Michelle nagbutyag nga ang proyektong patubig usa sa mga hangyo ni Kapitan Barbas sugod sa iyang paglingkod isip mayor sa siyudad niadtong 2019. Dakong pasalamat ang mayora nga napili ang Barangay DEL isip benepisyaryo sa programa sa national nga panggamahanan ubos sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Nag-timing good na ang atong presidente merong magandang programa na sinasabi na ending local communist armed conflict. Kini ang paraan na ang gobyerno mubaba sa tao. Kini ang paraan, panahon na ang gobyerno which is represented by us, kami, kaming mga mayor nyo, ang ating DILG, ang ating mga nasa national agencies, na maminaw sa tao. So ito yung sinasabi nating meeting people at their point of need. Sinalubong kayo ng gobyerno sa inyong mga kinahanglan. So naminaw, ito ang gihangyo as represented by the kapitan at sa inyong council na tubig talaga. Because after all, ingon nila, water is life and life is water. Ang proyektong patubig makabenepisyo sa kapin 56 ka mga panimalay. Gamiton usab kini alang sa pag-uma o pagbuhi ug mga hayop sa maong barangay. Nagkantilad ang maong proyekto og 2,481,400 pesos. Laing duha ka proyektong patubig pa ang ipatuman sa maong barangay nga ibutang dito sa Purok Panumbon ug
Purok Lower Calaparan. Ang proyekto sa panumbon magkantidad og 2,492,352 pesos nga mo serbisyo sa 66 ka panimalay. Samtang ang proyekto sa Purok Lower Calaparan nagkantidad og 4,492,504 pesos ug mo serbisyo sa 50 ka panimalay. Gawa sa proyektong patubig, ang NTF-ELCAC muhatag usab og proyektong pasuga sa Barangay DL nga magkantidad og 2,997,423 pesos ug makahatag og elektrisidad sa 870 ka panimalay. Laing proyektong pagpatukod sa pasilidad alang sa commercial fishing nga dunay livelihood training component ang ihatag usab sa Barangay DEL nga nagkantidad og 7,497,500 pesos nga muserbisyo sa kapin 185 ka panimalay. Ang Barangay DEL usa lamang sa 822 ka barangay sa tibuok nasod nga nakabenepisyo sa programang NTF-ELCAC sa Administrasyong Duterte. Lima sa kinatibuk ang 2,283 projects sa tibuok nasod ang gihatag ngadto sa lokal na panggamhanan sa Dakbayan Samati ubos sa administrasyon ni Mayor Michelle Nakpil Rabat. Kini si Mayo Pilar alang sa Ang Mati Karun. Ania ang atong COVID updates og ordeng day. Patibo, apil na ang mga aktibidade sa atong halangdong Mayor Michelle Nakpil Rabat karong simanaha. Mao ka na ang atong mga pinakaulahing balita gikan sa City of Mati, LGU. Ako si Sirlene Priscillas Cabanit. Ubani kami sunod semana matag Sabado, diri lang sa Ang Mati. Karon, tinumduman ta mayo Matinyans, aber unan na pagsulay, awun gayon paglaom kung kita magatinabangay.